Hello mga kaabay, mga ka-gents, mula ka sa mi kadali na ami bisitahon ang gamay balay o giyota nga napalit namo. See you there. So this is it, pansit. Charot. Ug mao dinhi nga lugar diri dapita nga lugar mo sagkata to the heaven. Charot lang. Adto ta paingon sa heaven, heaven. Charot. Bitaw adto ta mo to nga sa buntod paingon sa ibabaw. Diha nakita nato si Abay nga nagbaklay paingon sa ibabaw ug gisampit niya ang maong inahan sa nagbaligya sa maong balay ug among gihapit siya ug kuyugan mi nga to ibabaw ug diha tumoyok-toyok siya. Ganarn og mauna ni siya ang nahimutangan sa maong payag. O mao ni siya guys ang payag og diha iya nang gi-open og iyahan nang gitanaw tan-aw nga mao day ni og ako nakurat medyo na dismaya gamay. Charot lang. Ang ako nagtuo nga mao day ni siya ang kadak-on og niyon kumao di ay ni. Charot lang. O guys mao na siya. So atong tan-awon og sulod kinatibuk-an og unsa kadako unsa kagamay si nanay nga nag-smile. Mo ni siya atong mahimong silingan dinhing dapita, teacher na siya dira. Og mao na siya naghangad-hangad na ang atong kauban. O mosulod mo gawas diha dapita mo tan-aw na nato ang maong area mga kaabay. Ob samtang ning sulod si nanay, ning sulod pug ko sa maong balay ug ako ang gitanaw-tanaw ang mga kilid-kilid. Charot. O mao ni siya mga kaabay may pa-tiles pa sa entrance. Charot. Okay, at tatanaw na to, i-check na to ang maong lababo ug ang abuhan nga cute kaayo naapay nagbabag nga PVC kanigi kani siya sa CR palusot dira sa gawas. So wala pa ni siya na finish, wala pa gid ni siya ingon nga nahuman na. So mao nang nakita dira ang PVC. So kinahanglanan pa gid ni siya og renovation. Charot. I-renovate pa rin nato siya para maangayan ni siya aron manindot ni siya. So ang kutob sanay gusto mo abang available na ang maong balay, di na mo magproblema og asa pa mo mag CR kay kani kompleto na may CR, may tubig og may kuryente pa. So dili na mo maglibog-libog kung asa mo malibang dagan pa mo kalibunan. Charot lang. Og mao ni siya ang sa sulod. So kulang ra ni siya sa panindot. Mao ni siya tanan. So nagsinanay nag-explain. Diyan he? Oo, sa unang giinigisa. Dahil oy ako sang ingon taga basig dili pa abangan. Dinalian sa nangita pero Taga-diin man to unta. taga bukid niya iyang mga anak na diya pero na amay daghan diri day ubutangan na ning house for rent. Doon na ni daghan niya taga baratong kuan ani. Kina amay katunggo na yung nita diya sa kami ti walay pa abangan ti kanang tulo mi kabuo. Nya Kasagaran pilay abang ang giingon ni Jesus 25. 2.5 ang buwan. Ang buwan. Ya advance pod or Oh, wala. advance na sila ang kuan.
Kini ilaw na. Mirror, mirror in the wall. Ilaw na kurtinahan niya. Ang ilang pong, ilarasang libutan niya. Mo dai ni. Okay lang. Ang lamisa din eh. Mo ni siya sagad na digid ni siya nay ang iyahang yang pwesto. Sagad na. Oo, mauro gila. Gihurot niya din eh. Ang uplanan dito. Tupong man sa mo ako kuan. Yuta. Mauro gini sa una. Mauro gini iyang balay din. Iyang gipadak-an. Dako pa dai kay ko ano trabahoon. Sige, ang pagpinising, pero kiniday doon na may muabang ano bisag inaangin no? Katong tulo ka laki o nga. Muabang ra unta sila pulo sila nga laki. Unya karon imo tong iko ag 800. Tulo, tag 800 lang ilang buwan. Kumpleto po ni day na CR. Magluto sila, arila diri. Yang sugaan ni nay. Naa ang sugaan ni day nya. Ang problema ra sa suga, ako. Ano Kaya ba? di amang ko magkunik kaliyo na pero idun ko ra unya na. Ah, bali ikay walay suga. Wa man ko isuga nya iyara in taong gikunik. Siya ma dili na lang kay magabingi ra man sad ko magpasiga o sara ko kong bumbilya. Ibton ko ra na diha para nga wala na gyud diri ko ay. Kini inyo ning ipa. Ug na alang gyud mo abang pwede na magmakaabang inaani ra oy. Oh, sila na lang ko no. Ang tubig permanente nay. Ang tubig niya pagkasan niya ko na wa para bagid sa kabayad sa tubig kay gahapon ting bayad 30. Oo, ting bayad Oh. 30 nya wa sa kabayad kay. Pila da iyahang tubig. Tag 300 kapin man iyang gamit diri. Unang kadako nga siya man usa. Ako di ay na ang sa kuday putlo. Atong i-check ang tubig sa gripo sa CR kung binod agas o kita na to nga kusog na jud kayo ang agas so dili gid magproblema og tubig ang muabang diri mga kaabay. Dako pa dai pero nday bay. Kung masikan floor ni siya pulos ng kahoy plywood inyong bumbong wa na. Saugan lang yung plywood. Nya Ano mga kayo ng pamana? Mura ni si Patulinan. Ano yun? Oo. Kunya kini wa man siya problema inyo ning idus andanas pwede magsaylohan dito ang sahog kay sila smart siya di ara mas ubos mo ano gini iyang plano. Bitang inang smart siya. Tuling siya no? Tuling man rin siya wala. Tuling din na smart siya iyang plano. Oo, kanang maestra. Marsha tuling na siya maulit. Pila ni kadak unsa kadako na ni nay? Naambot siya kadakunon ani day ay pili sobra man ni jeez ngari nag-ilan ni siya nya ngari pud sobra pud jeez Pero ang kanang kutob sa iyang giatapan adto halos pwede pa na diha or mao na gid ni siya porma. maura gyud ni kay right uboy naman na ihatag nila ni Marcia Ah, kani? kay anak masud sila mo gamit Kani oh. oo kini inyo lang ni paabangan dinag inyo ni ibus ang danas manindot niya. Wow naman, ang ilang padlak pang mayaman. Iba talaga ang Pinoy. Charot, atong isira, atong iabli. Open Sesame 101 night. Oh my God. Oh, mauna siya mga kaabay. Available na ang maong balay. Pwede na kayo mo inquire. Pwede mo message or mo comment down below. Charot. Mauna siya mga kabay. So, mauna na siya tanan. Basta mauna na siya. Balik-balik. Atong sa pikas nga side, wala na ko makuha og view kay tungod. Dili ta ka agi kay nasa daghan mga gamit. Pero ilan ang kuha o anay mo abang. So, atong gi-check ang grepo sa lababo. So, okay kaayo. Okay pa sa all right. O ang abuhan. Pwede mo magkahoy. Pwede sad mag-oling. O di mo gusto magtakuling. Pwede sad mo magbutin. Depende na ninyo kung unsa inyo hang angay gamiton nga mas wala ra na mo laki kuan sa inyo ha mas dali o ganahan mo nga limpyo ang inyong kamot. Charot. Mao na siya makaboy available na ang maong balay. So inquire lang mo diri si nanay mag-post daw siya house for rent. House for rent. Kay na ako nidaghan ng itang muabang pero wala pa may kabeset so wala sa sila mo decide. Kailangan sad kayo og mo decide sila no nya kani wala may kahibaw. So samtang nga among gibisita diri mo nay desisyon ni nanay nga mag-stampar siya dito og house for rent. So pwede na kayo na abangan sa gustong muabang mga kaabay. Dali mo diri. Inquire mo diri. Barato rag monthly. Og mao din siya ang hallway padung sa ibabaw sa tuang heaven. Charot.